Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw. Pizza 30 na gyud mga higala. Diining bulan sa unsa man tarong bulara, pizza 30 sa bulan sa Oktubre. Ayan no. Ug mga adlaw mga higala bispiras na gyud no. Bispiras na gyud no sa ato ang fiesta sa ato ang tanan nga mga santos no, All Saints Day no. Pizza 30 naman taron ikapito na kini kaadlaw mga higala sa amo ang pagsaulog sa among misa novena no, ikapito na ron mahigala no. So mga adlaw antibisperas dayong sunod adlaw mao na gyud ang fiesta sa tanan nga mga santo. So happy fiesta ninyo ha. Happy fiesta advance, happy fiesta natong tanan no. Dako kay na og buto na unaon mga higala, pinakadako na siya nga kapistahan sa tibuok kalibutan tungod kay tanan man gyud, dili lamang mga na-proclaim or mga na-canonize nga mga santos, kung dili lakip na ang tanan nga mga kalag nga tuwa sa purgatorio. Dili tanan nga mga kalag nga tuwa na sa langit. Ayan no, nahala no. Dili wa pay labot ang purgatorio ana no, kay wala pa man sila mga santos no. Kuan pa na sila sa lantuson pa na no, kay humano niya nga sila maghinulsol o niya mapasaylo na sa ilang mga ginagmayng sala, mga santos sa puno niya na sila. Pero dili karong pizza 1 ang ilang fiesta, karon pang pizza 2. Ayan no, naklaro na nahala no, may munto na kanatong tanan. Nagdaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawasa. Nahala arita manghigala sa tuang kining CBCP News. Balisan karong adlaw manghigala pizza 30 niining bulan sa Oktubre no. Karong adlaw manghigala mao kini ang ato nga CBCP News, balitang simbahan niining kabudtuhon. Kailaba mo ni kanhi Cardinal Gaudencio Rosales mahigala no, ang kanhi Arsobispo sa Archdiocese of Manila no. Siya kapag-uhay pa lang nagsaulog siya sa iyang ika-50 no, ika-50 nga kasumaran sa iyang pagkahimong obispo no, 50th Episcopal Ordination Anniversary no. Niya didto niya kini sa uluga sa silay sa kining Lipa City no, kay taga Lipa man kini sa Batanguineo, sa St. Francis de Sales School of Theology no. Congratulations din no ni Cardinal Emeritus Gaudencio Rosales. Siya ang nipuli kanya atong higala no ni Cardinal Sin no, Cardinal Sin. Balita mga higala gikan sa Vatican sa nahitamong pagbisita sa mga Scalabrinians sa talahurong Santo Papa, Scalabrinian missionaries sa Vatican, gipahinumduman sila no nga kining ang mga migrants kani mga migrante nakatudlo usab kanato sa mithi sa paglaom no. The migrants teach us the virtue of hope no, kay atong naon mahigala no nga kining mga migrants sinamiya na sa ilahang tagsa-tagsa ka mga nasod ug nanimpalan ngadto sa laing nasod tungod sa gubat ug kawadon ana no, tungod sa kawadon o bakaha sa gubat. So muna nga maklaro nato nga nagmalaumol sila no, nga sa ilang pagbiya sa ilang lugar ug nangita silang bag-ong lugar nga kapuy-an, puno kay sila sa paglaom. So magtudlo usab kanato ang mga migrante sa kinaiya sa paglaom. Migrants teach us the virtue of hope. Nahala no, mao kadtong higala mga balitang simbahan ini kabudtuhon unya. Ari kita sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon mao na gini. Gahapon mo ko nasipiat mo ko ining hapon mahigala. Gahapon San Narciso sa Jerusalem. Karon San Alfonso de Rodriguez, no? Sa ato pataga Rodriguez kini sa mahigala no, sa Spain, Espanyol kini sa mahigala no. O niya matud pa
usa kini siya kadakong dato. Unya he entered the Jesuits, nagpamimbro kini siya sa mga Jesuita, grupo ba nila ni San Ignacio de Loyola. Unya nagpakita siya sa iyahang pagkamaampuon o pagkabalaan. Muna nga karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Alfonso Rodriguez or Saint Alfonso Rodriguez. Okay, no? Padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Kumusta naman kanong pulding? Okay na ko kayo pada. Ikaw Mr. Cheng. Okay na ko kay Father, no? Ikaw Picoy. Okay na ko kayo Father. Ikaw Busti. Okay ra kayo, compadre. Wala na kayo problema. Ano man ang mura magdaghang mga pangus-pangus na disgrasya kag motor. Wala pa din. Ay, nagukod ko sa among kuan ba. Among manok kay among ilihawon unta karong pitsa ono na unsa ba hinuon nga na nadugmo mahinoon ko. Luya dahil ni mo, no? Saan do pa? Nagiha, nag-uunta ka. Mga pilakok manok, nadugmo man yun ka. Ay, mga tulo unta padre kay para po pahinom doon ba sa akong mga apuhan ba. Ay, very good, no? Very good. At least, imog yung gisakripisyuhan, no? Busting, ikaw, Piko, sa ba? Nag-andam-andam po kang ipuhang gamay. Andam-andam po ko pa doon, pasugo gani ko karon o kuan. Kana papalit ko sa tiyanggi, ako asawa, palit o kuan. Kana bang, kana bang pilit ba kay basig magkuan po may biko o magpabiko po ko gamay. Ay, mayo, kana ako dahi ka ng hunor na Mr. Cheng, no? Kini Pikoy. No? Mayo, no? So, gala, no? Itong gisgot-gistutan ginagmay, kini kapistahan sa November 1, no? Nga doon na gitay gamay nga kuan, hikay-hikay, no? Muna ginaingon nga ang pagkaon alang sa mga buhi, ang mga pag-ampo alang sa mga patay. No? Muna kumplito ginang pistahan na, no? Pag-ampo alang sa mga patay o pagkaon pod alang sa mga buhi. Dili mahimo nga pag-ampo ra alang sa patay nga walay pagkaon alang sa mga buhi kay magmingaw pud ano igala, no? Ang mga patay ray nangalipay. Ang mga patay ray nangalipay kay wala mo mag-andam sa inyo kinahanglan nga ang mga patay o mga buhi maglipay gyud kay nga naman piyesta ba yan. Ano na, no? Nahala, no? Magpamisa gid ta, magahing gitag panahon pag-amto sa materiyo, di ang pagulit na to sa ato, magkaon-kaon po tayo ginagmay, no? Kay matod palagi ang pag-ampo alang sa mga patay, ang mga pagkaon alang sa mga buhi. No? Kung nakompleto gani na, muna yung fiesta. No? Doon ay kalanon alang sa mga namatay, doon na po'y kalanon alang sa mga buhi. Nahala, no? Nya taga-ayongon, panadayon niya po kung ninyo bisag usa ka bugkos na lamang nga budbud, no? Ako magsaulog ko, pero dili ko magsaulog gabi, kaya ako ramang usara. Duha ra mi kabuok diri kumbinto. Ako ang kauban sa balay, si Alvin Abrasado o Lavinia na siya, no? Abrasado yang mama. Duha ra man may so duha ra po may magkaon-kaon sa among giandam nga kini nga manok. Manok manghigala nga amo ang giluto-luto pun ginagmay. So muna nga akong hangyoon, ako mga kauban nga akong magsaulog ko sa ako ang tingkalag, no? Pagkaon alang sa mga buhi, no? Karong mga mudto gikan mi sementeryo magbisa ko alas 10 pag-abot kuan pod mi magselebrar pod mi sa All Saints Day mudto ako mudto ay kanang kasaulugan sa All Saints Day kuan man na pwede mudto pwede pod og hapon paini pwede pod panihapon pwede gani og unya na sa November to, no? Kung mabisi gid mo kayo, no? Klaro ba? Sige na lang. Ano na tama igalas ato ang CBCP News balitang simbahan. Ay, naman to. Ako naman to nakuha CBCP News sa CBCP. Ari na ta sa katikisim na ta. Okay, katikisim ta mahigalang. Gihapon ha. Ang ato gihapon ako din kumustahon ako mga classmate ha. Classmate ako din ang kinagwapuhan nga mga classmate, no. Classmate na ako diha sa Himalalod, no. Kanang ako inyong kura paroko diha sa Himalalod, no. Ako ng classmate, no. Si Father Dami Ramis. Ako ng classmate mahigala. Ubay-ubay may nangapari sa among grupo, no? Nya kanang inyo pong kura paroko diha sa Larina si Kihor, ano? Kanang inyong kura paroko diha sa Larina si Kihor, classmate ko na. Classmate ko na mahigala. Kaya ngalan niya mao si Father
Norberto Masyon or Obing. Father Obing. No? Kumusta na si Father Obing Masyon? October 20. Kabahin gyapon ng atong topic mahigala, no? October 30. Kabahin gyapon ni sa Credo ba? Credo. The Credo. Ang topic nato ani our communion in the mysteries of Jesus, no? Ang atong pagkahiusa sa misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Sa Credo gyapon ni mahigala, Credo. Ang atong pagtuon importante ni nga mahiusa kita sa misteryo kay ang atong Ginoong Jesucristo misteryoso ba ni kayo. Nabuna nga sa iyang pagka-misteryo muambit punta, no? Muna nga matud pa diri sa ato ang katekisis ang kabahandianon ni Jesus alang sa matag usa kanato ug alang kanatong tanan. Yan, no? Nato pa the richness of Christ, no, is for us unya ang alang na sa matag usa kanato. Wala nagpakatao si Jesus alang lamang sa iyang kaugalingon kung dili nagpakatao siya alang katanan. Importante ganang mo ka-realize ta na, no, nga ang atong Ginoong Jesucristo wala na nagpakatao alang sa iyang kaugalingon lamang kung dili alang kanatong tanan. Ay bueno ako po nang timbayaon og kanang mayong buntag, no, mayong udto ang lain po na akong classmate, no, kanang inyong kuraparuko diha sa Kwasay Paris sa Batinggil, classmate ko na. si Father Tonton Arnaiz. O ang iyang kauban din na ako po nang timbayaon, no, nga akong kuan ko na, amigo ko na, no, si Father Dodong Ruiz, no, kanang inyong kauban ni Father Tonton, no, ngagingan lang Father Dodong Ruiz, amigo ko na. Ang tawag na mo niya na parings, no, parings. Magkita gani ni Father Dodong Ruiz ang among sangpitanay parings. Ayan, no. O nya kini si Father Obing Masyon ang among sangpitanay ni ana Bordic. Ya tawgon po ko niya Bordok. Ayan. Ayan kaya halang makita Bordic. Tubag po na ako sa Bordok. Una ingon na mga classmate, no, may mga sangod ba, may mga sangod. Unya kana pag inyong kuraparuko din ha sa kanang sa ngalan ana kini Kalumbuyan, sa parokya sa Kalumbuyan, Gawix ko na, no. Gawix, no. Si Father Christian Durango. Ayan, no. Nalapa na yun tamhigala, no, basig mapuros na lang punta ini greetings, no. Parehas ana ba mga programa mahigala akong mga kauban nga akong mga kauban sa buhat, no, ilang programa na nalukop na laman og greetings, no, kanang gitawag na tong shout out ba, shout out na puros na lamang shout out na lamang Ginoo, no. So ato lang i-minimize daw ang atong mga pagpa-shout out, no, kay maluoy ta sa atong mga kauban ako sa buhat nga mga magsisibya nga mura na lamang hinoy na bisyo og sigig shout out, na human na lamang ning programa og sigig shout out mahigala. Gamay mag-shout out sa kausas-usas semana. Pero kada adlaw na po lamang ta magpa-shout out, murag maluoy na ta sa atong mga announcer. Nala, balik ta our communion in the mysteries of Christ. Ang kabahandianon ni Jesus alang sa matag usa kanato ug alang kanatong tanan. Wala nagpagkatao si Jesus alang lamang sa iyang kaugalingon kung dili alang sa tanan. Sukad pa sa iyahang pagkahimugso hangtod sa iyang kamatayon didto sa krus aron kita maluwas. Siya ang magpaluyo kanato at tubangan sa iyahang amahan dito sa langit. Nagpailalong siya nagpailalong siya sa presensya sa Dios sa tanang adlaw sa atong ngalan diha sa iyang kinabuhi ug pagpasakit. Nga sa ato pa nahiusa daay kita sa misteryo sa pagkatao ni Kristo tungod kay mao may iyang gusto. No, dili daay sa atong katungod. No, nahimo kitang we are united in the mysteries of Christ tungod kay mao'y gusto sa atong Ginoo, no. Sa tibuok niyang kinabuhi nahimo siya nga atong modelo. Ato pa, no. Ato pa sa tibuok sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo nahimo siyang atong modelo. Dili model-lever, no. Dili model-lever, no. Model-lever, dili modelo ba. Kana bang sanglitanan ba? Sanglitanan. Tungod kay siya perfecto man nga nagtawag kanato aron mahimo usab kitang iyang disipulo ug mosunod kita kaniya. No? Tungod kay perfect man siya,
nahimo siyang modelo nga at ngay natong sundon kay perfect man. Kaya kung dili perfect atong sundon, ang dili po ta mga himong perfect ani. Muna nga atong sundon perfect gyud. Anya kinsa man ang pinaka-perfect si Kristo mismo. No, matud pa niya nagpaubos siya sama kanato, no? Kung musunod kitang tanan diha sa iyahang mga pag-ampo ug diha sa iyahang kakabus, gitudluan kita niya nga bisan diha sa kawadon padayon kita nga musunod kaniya ingon sa mga kalisdanan nga atong masugatan, no? Sa ato pa ang atong Ginoong Hesukristo padayon, no? Padayon siya sa iyang gimbuhaton bisan pa niadtong panahon nga gisakit siya, no? Katong nagtinga na siya sa krus, ni preach pagyud in taon ang atong Ginoong Hesukristo. Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ito pagitudluan kita niya nga magmapasayloon, anak, ania ang imong inahan. O, sa ito pagitudluan kita nga ato yung panggaon ng atong mga ginikanan, natapos na. O, matud pa niya nga sa ato pa ang ato di ay nga mga kalisdanan ining kalibutan na aduna gi katapusan. Ug niingon pagid siya nga sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalang. No, sa ato pa ang tanan di ay nga atong gihimo aron nga atong giantusan ato di ay yung ihalad ngadto sa Dios, atong itugyan ang atong kalang. No, nya niingon pud siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Sa ato pa entitled usab di kita nga mo kana bitang mupadayag sa atong gibati ngadto sa Dios. No, dili dai kana ingon nga murabag magabaan gyud ta dayon, no? Ay sama ni Hesus gipadayag pud niya ang iyahang dakong kanabitang ang iyahabang pagpadayag sa iyang gibati. Nga no? O klaro ba? Wala no. So muna nga kung ato kanang maamguhan samara nga nahiusa usab kita sa misteryosong kinabuhi ni Kristo. So magpabilin kita sa kiliran sa Dios, bisan pa sa mga kalisdanan, dili gyud kita mulunga ug mupadayon kita. Okay, klaro na na. Nahala na kita sa ato ang ikaduhang bahin sa atong tudlo. Bisan pa og walay tudlo. Ala, arita mahigala sa ato ang topic. Sa atong topic gahapon. Ang atong topic gahapon unsa man to ako man tong gikuanan. Ara no. Kini remain faithful to our Catholic faith. How do we Catholics, kaong ada idolatry atong baliko na may gala idolatry, no? Kaya kita naman mga Katoliko, we are falsely accused of committing idolatry and non-biblical in our teachings, no? Sa ato pa mura ba og napasangin lan pod in taon nga nagsimba tag mga Dios. So pangutana, kinsa man ang ilang gipasabot nga Dios, kana kunong mga imahe. No, kay nagluhod man lagi kita, no? Muna nga nagsimba kuno kita. Ang tubag niya na you should understand what is objective and kanang subjective. No, sa ato pa objectively nakita kita sa mga laing relihiyon nga nagsimba og Dios. Nakita kita kay mao may ilahang pananaw kay nagluhod man lagi ta atubangan sa imahe. Pero subjectively kung pangutan-on ta, maingon tang wala oy, imo-amo ra na silang gipasidunggan, givenerate ra ba una, no? Sa ato pa objectively alang kanila nagsimba tag Dios, pero subjectively wala. Nya asa may pinaka-importante na nga atong tuuhan subjectively kay ano man parehas ra gud na og usa ka bana nagkuyog-kuyog sa iyahang asawa, nagkuyog-kuyog og laing lalaki. Laing lalaki dili. Nagkuyog-kuyog dili lalaki ha. Lain ang punang bana nagkuyog-kuyog og laing lalaki. So ito pa medyo magduda na punta sa kasarian, no? Basig membro dagay ni sa LGBTQ ning tawhana, dili, no? Ang usa ka bana nakit-an sa usa ka asawa, sa usa ka babae. Nya nagkuyog-kuyog siya nga og laing babae, no? Ang kanong ang usa ka bana. So objectively ang nakakita ni-report gidayon didto sa asawa nga muna akong nakita, muna objectively nakita na ako sila nga nagkuyog-kuyog babae. So man giso na
gisuna sa asawa ang bana, giingnan siya nga, do, kisa man tong imong gikuyog-kuyog, ingon man lagi tong atong silingan nga tabian nga nga nagkuyog-kuyog mo kuno kog sa lalaki. Ay, Ginoo ko, si Lisa to, akong igagaw nagpakuyog sa munisipyo. Kay naay gihangyo sa mayor. Oh, subjectively, wala di ay. Oh, muna siya gitawag na to meaning sa objective and subjective. Objective, nakitaan sa usa ka tabian, nagkuyog-kuyog ang usa ka bana o babay. Diyos, murag wa na gini. Nangabit dito gini. O, nisugilon dito sa asawa. Gisuk na sa asawa ang bana. Okay? O, sabi ni, sakitan man ka. No? Nga nagkuyog-kuyog kag laing babay. Siksir ba kayo? Ay, saan siya ay? Nangubo ka nga si Lisa. Ito ako ito igagaw. Nagpakuyog ditong mayor. Kay amigo mami mayor. Nagpatabang kay nagdaot to akong pagumangkon. Sige na. Nya, di ka mo tawag at tawagan Lisa. O, na naman gani o, Lisa? Kamu dailes? Kami oy, nagpakuyog ko gahapon ni Jojo. Kaya nagpakuan mi og nangayo ko ginaba. Aw, ikaw dai kuyog les? Ako ino sa punisya nga. Nagpatabang ko na og pagumang ko nung ang dago na mo ni doktor ron. Kaya ni bataan ni tulungan ni kadto nang gihilantan. Ano. Muna sa subjective mo ingon dai nang asawa. Wala di ay. Mo po na sa ato ang pagtan-aw sa mga laing relihiyon, objectively nagsimba tag Diyos. Pero subjectively, wala di ay. Nga naman, kaya kung pangutan-untang, ano man taong mo ng simbaho na nga, ang among pagtanaw sa mga imahe, picture man na, representation of what is real. No? Dato pa, dili na siya maoy kuan. Dili na siya maoy amo gyud nga. Parehas god sa usa ka asawa nga, ang iyahang picture gihalok-halukan sa iyahang bana. Dili pa dagay ka mo mga bobo dahil sa picture sa imong picture nga gihalok-halukan sa imong bana. Gawas dagway og ang gihalok-halukan sa imong asawa, imong bana, picture sa imong silingan. Mingon ang imong bana, nganong masuko man ka nga nganong mga bubuho man ka ng picture, nga picture man ang akong gihagkan, dili man gyud atong silingan. Kay dili kanang imong gihagkan ng picture sa atong silingan. Sama ra na og siya mo imong gihadkan. Ano? Una gihapon no akon magluhod kita atubangan sa mga santo nga nangayo tagpanabang veneration kay ako man gi-explain gahapon kung unsa ang pasabot og veneration pagpangayo man po ng kinabang. Sama ra na nga kanang imo pong nga ang imong gihangyo mismo ang iyahang kaya bangalitan sa bana mo na explanation sa bana may ang asawa. Nganong imo man ang gihagkan ng picture sa atong silingan. Ingong ang bana, nga mga bubuho man ka, nga picture naman na. Ingon na ang asawa, kung sa picture na, pero kaya nga ini mong gihagkan, sama ra pod og ang itong silingan mo imong gihagkan, kaya picture ko na niya. Mao po na rason, ha? Ingon ka nga, bisan tuod kung nagluhod ta atubangan sa mga imahe, pero wala na nagpasabot nga ang imahe gyud mismo mo atong ipangayoan o kinabang, kundi mismo ang tag-iya sa hitsura nga na sa imahe. Klaro na. Walay idolatry nga gihimo ang mga Katoliko ha. Walay idolatry. Kaya nga atong gisimba isip Dios, tulo ra gina ka persona. Unsa ganito? Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Abi no? Dinhin na lang una kita kutob. Ako din kumustahon si Inday Preachy, kumusta naman ka preach. Og yung manusab ang tanan nga mga taga DYWC. Ato po di ay nga taga kuan akong kato pong kumustahon ang mga taga Actin Basay ang akong mga pariente din no, membro sa Academia Clan kaya akong mama Academia ba ito nya kanang mga taga Basay nga mga Academia din ha bana ang ilahang lolo no ang ilahang lolo igsuon po sa akong lolo. Ay magalaw na anong nganong napariente na po ng taga Basay ang ilang lulo no ang ilahang lulo no amahan nila ni Anhing Jonathan Academia ug daghan pa no amahan ni Brad Junior Academia no muna siya igsuon sa akong lulo nga mao si Susano Academia muna nga kanang taga Basay nga akong mga akademya din parinti ginan ako mga igagaw ng mama no Anhing mama
Klaro wala? Klaro. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios magkaagahang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ito ang katekisis, dado ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.